lang hilin eh. Sa tanan, sa di pa ko magsugod sa istorya. Salamat gihapon tas labang makagahom. Salamat Lord. Napiskay-piskay sa gapang hina-hina karon. Nana ko'y papel, referral para ultrasound. Lakas looban naman na nga magpa-ultrasound ko. Pa-ultrasound ko matapos dun Emilio. Nakagilayan nila ko sigmuk maksud sa bahay. Hanggap sa pagpis kong hangin. Hang bisitaon niya ang mga tanom. Kaya di medyo kumamutang. Gusto nita ko maghuna. Gusto nita ko maglampas. Dagang ko huna-huna ako nagtusod sa bahay. Yung gawas ko. Kaya nakapahaway naman ko gikas lungsod. Gikas sinter. Ang gitandag ang mga bulanghoy makalipay makawas kalaay kigilaay na jud ko pila ka daw ng mukmok sa bahay nga wa ko makahimog tinda wa ko nahimod jud sige ko lubog-lubog wala ko baksan bitaw wala ko baksang hanlulubog kay magkaon higda pud ko na lagi kuan wa jud ko na dingana basta makaya lang na tsaka nilanta ko diri sang mga tanom hani pakita ninyo makaila ka putas kalipay ngani na sila ka kay mamalighang tanam-tanam ko itong sigig uwan makalamdag guna-guna at mga tanam day og makita nimo bisan pag gunahan atin pa rin kamutan nga sunod adlaw nga haning makayanan nga haning gunahan kay dag na makita ninyo kung sa kadagkagahang kalan og bulanghoy napigamay nga kamuti bungas ang ginuwad-guwad din taon og napi saging dapat sa kilid na bahay ni Wilma na may padzag na padzag sang igagaw na may bahay din ang gamay cute pang badja na din dapat ang mga garden o karlan lagi sa dari aghang bulanghuyan makalipay din ni natita na makitan nga pag nagwapagwapa na kang bulanghoy bisag naigunahan malipay na ka magtanaw bisag nakaibalatian makalipay din ning atong tanom nga makita nato nga ning dahe-dahe na kadang bulanghoy sa kabuang itong pangitag-asok og pakada ni bani sila na kung nalagigunahan bawal palagi ko maguna-guna makalipay dyan sila na mga udlot na kaya mo sumayla sa una kita ko ganang udlot sa bulanghoy ilang tanon dari laman na may gunahan laman sa dari pagkapadas na gunahan lagi nagkamuti na pahak klase-klase niyang bulanghoy na puti na yelo na ipuwa dito dapit sa bahay malipay naman si pag ko maglantaw bisan alam mo ning kalipay ning hang tanom na gunahan lagi gusto nang ko maguna pero maitak si nanay okay pahaway sa lagi ko no karon pa madugog taas-taas pila ka adlaw nga wa jupi nahimong trabaho sige ako lubog-lubog daning angin hang balatian pero ampo lang ko sa Ginoong maning kamot ko makaya kubaan na po ko dani kinana po ko para ultrasound og unsa na pud ni mo nang ginuora din na sayod na ginuora po bahala nga makaya na kang karlan datos ibabaw mamatog ang kuan at itong lampasan tamnanan wala lagi madadsun may naabtan nung dakpan hinungkos di maadyo kamuti na kuan siguro sagol ni dari dapit ka tatay karlan dapat ang bulanghoy ni nga pa kag uban dadto bulanghoy dadto tumoy
Ito dapat sa bahay ni Wilma, Carlan po to. Sana ko rin nigitisok nga batong. Wala na maharugi. Napakulan ni pinja pila ka puno. Napikapayas. Nahay batong na sana harugi kami. Batong. Oy. Mauni sila. Kahilak putas kalipay. Nakita tas atong tanom nga. Nang hampuong na pati saging na. Kanang saging karoy na. Isuhatra ng karoy saging. Wala makalipay man po din di ay natay tanom nga. Wala mga lingana nakadagkag ang branghoy na. Alamang batong harugunon na pila rapod ka puno wala man maharugi. Patigahang kuan kanang malbiri na buhi na. Ang kuan ng malbiri. Ka punong malbiri. Ang buwak dah. A few moments later. Iliyag. Bading gamay tayo sakay. Ay, lingkod, mahog ka. Mahog ka. Na. Kanta. Kanta lang. Hawirikin. Hara mas. Kanta. Bato. Uy, mata agang buhok. Ano yung Arius, wa? Ano yung diyan? Hindi naman mamangan. Ano yung Arius? Pare mong naong tay. Be, pare mong naong. Wala na buhok niya. Di mo na pabangan. Bukan biskuit be? Kakak biskuit? Ken! Mo Ken? Ken! Taga siliag hani be, dali. Mahog ka rin. Hani. Oh. Patubay. Mahog. Wala man lang buhok. Kamay mo. Kaya mo. Ito itsa kayo mo. Sweet corn, di ka? Sweet corn. Makaw ka na rin mo. Makaw mo. Ato sila diyan buat sa init lagi. Ano na mo? Lingkod mo. Lagi gasan kurang eh. Bulawan. Then. A few moments later. Laay ko pag-adyo. Hinihinay ko hakot sang kahoy daari na pa ba? Ako to sa itong kay gamay na sa kasako. Sa madalang mauli-uli anak ko nga maluto ko tindahan na ko yung kahoy kasunod. Buntaw sa nauna. Mo silang tayo. Ay, pistula. Sinabaw isda. Sabaw isda. Naman jabo. Kat-kat na po ko dani. Alam ko ikaw yung tinapo kang susig na pa ba? Hanggang sa na nagkarlan, wapat din ng taon maguwad. Madulang tayo yung ginoo. Marulang ginoo. Mauli anak ko orang maguwad na po ko na nagbalik. Para sang una ditong tanong nga makalipay nagdaghang tanong nga nangabuhi. Sakto lang tayo dubluban kay tamang nagkarlan galing kay kuwang padyagang pagginhawa. Hinihini na galing ko nung pangmagkahoy ginagmay kay pait pa doon ako isunglod. Malaginod ko rin na may binaghaang bansi dani. Haning sudog sako. Anong naginuton kay sayang. A few moments later. Ginoo, nagyapoy grasya ning abot na kitagan ko nung ano iubi na pod. Di kong gihapitan. Ang kabutan silang tawhan na. Ang mga dyan sa pagkagawan. Sa dyan na makaan, dyan share na mo.
Daghang salamat kadto nga aloy sa imong ubi. Kung aloy nga arang kabutan na siya. Si Zayhani daan sa bahay, si minuha to mga dahon-dahon uban nga herbal. Pasalamat jud ko niya. Kato daing comment sang vlog katuningan nga magpa-ultrasound ko, hindi ko magbuot-buot magpa-ultrasound o way kas doktor. Okay na tong kas doktor kay din balik na ako sa doktor. Ang doktor ang nagdoktor na nag-check up may hatag na hagpira para ultrasound. Kaya ang gibalik yun ha. Nagkaanak ko kung sa papilagi ka tong para ultrasound. Gusto na hadang salamat sa mga pag-ampo. Maulian yung tanan pag mulatian ng mga nagsuon. Salamat sa ninyo o sa labaw makagahom. Dengan salamat. Kita lang ang tasunod pohon. Dengan salamat yung tanan. God bless. Saya mau balita ko doon nga dengan dingdi. Alam mo. Ako yung haling-halingan yung sakbutin ko. Bye. Sabong yung taliag. Kontas ko ginili. Tikang kilid. Basta lang ang galing. Kumasigilubog. Singko na. Kasi pagmuwa na po, manang duduban yung kandaan eh. Ginuna mo kuning biki, katong gipaguran ng na, nang minahan. Muwa ng mga palinaan ng mga manunuay. Bitaw. Manunuay ng mga ipasit. Sakbut, diupan. Iwan na po din yung siga, basta mauwan na. Hinay-hinay. Hinay. Pamulit ito mga sagbut-sagbut. Ito pag sige nagmukmok. Kasama itong sakit kasi lubog. Unang makaya pa na. Pag na makaya kay maglubog na pud. Ginoo. Pag di na makaya kay maglubog na po magligid-ligid. Ikaw ang dubduban ang mga inunang dito dito kay mura pagdalik ngit-ngit nag kalibutan. Kasi pag mag-uwa na po, sayang man po ang mga ginunang bikin ang gidubdubag pamalihog. Ang ginoo ko. Mura lang kong dog aswang. Sa dubdub sa suod sa bahay, mga kong aswang. Aswang rilipad. Aswang ng mga lamok. Pero sa mga diakin, ito, lang na mura lang itong aswang rilipad. Simana ko kapin kong lubog-lubog kay ang tambaw karon pa ko nagka
Aso lang tinadaghang halin. Ito, dengan salamat betul yung tanan. Kato nag-comment sa hangkuan. Ng tabag ampo sa abang balati ano manegsoon. Pasalamat ko yung tanan. Ug labaw. Nasa tanan labaw sa tang labaw magagahom. Ito na. Siga nag sagbot nga gidubduban. Mawa ng mga lamok. Mawa ng mga manunuwing lamok. Bitaw kayo sa barog dinggi. Sa kudako, naghaghang ilong. Itong ikang gadubdub. Pulis ako dalis. Doon ng tatay kay nahawa man. Pawas ako ko karijat. Ginawas ako. Kay, ay nga siguro kang lawas nga. Lakadlaw ko sila ko. Mukmuk sa sud. Karon hinihinay ko panikisi kay ginagbay. Siguro nga dagang salamat. Itong mapuhon. Kita naman tawag mapuhon. Kaya naman ko referral. Magpa ultrasound ako. Siguro nga dagang salamat yung tanan. Amping kanunay.